Nanonood tayo guys. Anak ko. Ulong gapong isda. Iba na si Tia. Lore Tia. Wala. Ganina po na sila na po. Maligo gini marepeg dugon. Kasi sa hindi kay sa kabuan man sige ka. Sige mag-agas. Kusog na kay di na siya. Balik yung sakit sa una. Pareha po kuwabod Balik ang katol-katol. Oh, maogid ang kuha na Tia. Pareha sa katong sa pizza sa kuha. Marapin, ligas niya. Pag humang ka marapi, ako na po. Paiter. Screen fighter. Duty pa karon. Actually, mag-ibok isda aja. Kaya nga. Lubok. Saan ka to akong pinirito? Kapay pa to pag-abot sa unahan ha. Labas? Presyo. Parehag presyo. Labas kamay. Actually, no? Katol. Nadugay magkut siya dong. Nadugay. Kay sayo man ako nagi kuan. Tukat. Actually, nagpamaak. Sayo man kuan na ngadto nya. Luto na diri alas 10 na. Buntag pa ko ngadto mga alas 6. Nya, dito na luto alas 10 na. Daot sa. Okay na. Maulit mo ko pizza 14 ya.
Tandaan ko. Kung halin sa kong talong uban. Hmm? Gamay naman kung halin talong eh. Napay kulang sila. Lumayan na sila.